Tungod sa magnitude 6.9 nga linog, 86 ka mga poste sa Sibeco 2 ang nangatumba. Hangtod karon, kapin pa sa 4,000 ka mga panimay o establisyemento ang wala pa makabalik ang linya sa kuryente. Ang detalye ni Fem Ridumabo. Ang mga 86 ka mga poste sa Sibeco Electric Cooperative o Sibeco 2 ang nangatumba o nangaputol atol sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30 sa gabi. Apektado sa bang ilang 16 ka mga transformers nga misangpot sa blackout sa hapit tanang dapit sa Northern Cebu gikan sa lungsod sa Sugod hangtod na sa lungsod sa Daan Bantayan. Hinon matod ni Luel Belsinia, General Manager sa Sibeco 2, nga niadtong Oktubre 1 misugod dayon sila sa pagpangayo. Sa pagkakaron, tanan na nga 86 ka mga posting nga tumba na ilisan na. Lakip ang 16 ka mga transformer. Apan, anaa pa gyud 4,088 ka mga consumer connections ang wala pa mabalik ang ilang linya sa kuryente. Tungod kay totally damaged ang balay o business establishment, ug ang uban ang anaa sila sa giilangan no-build zone. Doon na may mga inspection nga gihimo ana din katong mga areas nga among which we think nga kinahanglan i-transfer amo jud ang i-transfer kay ang LGU mismo nagkuan man sila mga areas nga no-build zone gani. So definitely katong mga bahay nga naigo po sa no-build zone ibalhin po to nila. So kung asa to ibalhin sa LGU amo po tong inong kukuron po to na mo linyahan po to na mo kay once they are a member of Sibeco they will be always a member of Sibeco. Samtang ipasalig ang Sibeco to nga di sila mopatong og surcharges niadtong mga konsumidor nga wala pa kabayad sa ilang bayranan sa kuryente niadtong Setyembre agig tabang na usab. Ang bayranan sa kuryente ning Oktubre sa Sibeco 2 ang nibarato hinuon og 53 centavos per kilowatt-hour. Gikan sa 13 pesos og 31 centavos matag kilowatt-hour nga bayronon, karon tag 12 pesos og 78 centavos per kilowatt-hour na lang alang sa October to November nga biling sa kuryente. Nipahimutang usab sila og gitawag nga mga charging station sa mga lugar diin daghan ang nagtulda-tulda. We are just waiting for katong mga heavily damaged nga mga residentials nga o kung ipa-relocate sa LGU amo sa silang hatagan og power. I-providean sila solar lamps sa LGU o sa DPWH, providean sila and they can charge it in the morning. Naidagang charging station nga among gibutan. Thank you, sir. But they are all metered. Among ginan LGU nga among i-monitor ang consumption sa kwan din. For same with the katong sa mga residences, wala sa surcharge ang kaning sa LGU. Wala may kwan. For the month of September lang. Samtang ang Department of Energy Visayas Field Office ang ni-monitor sa mga presyo sa kuryente o sa mga produktong petrolyo sa Northern Cebu. Sa tabang usab sa NGCP aron masiguro nga adunay igong supply sa kuryente ilabi na sa nagsingabot nga Pasko. Si Department of Energy sir, doon na siya gitawag og Task Force on Energy Resiliency. Kanunay na siya nga monitor o coordinate sa ato ang mga energy stakeholders with regards to supply, no? So kung doon ay mga problema, ato dayon na siyang real time, no? Doon ay mga intervention nga himuon. Obani Cleofer Lumayag, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.